Guys. Mga to may ilan ni mama na si mami among gibiyaan na to. Nag-upload pa man sa ate na to guys. Ay. Ag motor man sad siya guys niya kami kay baklay-baklay raman mi kay nami baliki ni budog. Dol raman sad. Pabaklay na sila ni kay aron maghiyos ng tiyan. Maghiyos ng tiyan. Baklay-baklay na to guys. Lula din unsam niya lula na yun sa mag-vlog. Hapit na po si ate guys. Na siya. Lah. Nag-ilis. Yan nga rin ako sa nila. Yan na po sa nagisuot. Hi guys. Okay lang kamutian dere oh. Sa una ni panay kayo ani luag karon luag na kayo. Dagan pud kay kasagingan nila. Kani sila magkuha sa tubig basta mamisbis sila. Kasagingan oh. Putlan eh. Mga tumila ni Mother Earth, ilalula. Naganyan sila kayo. Kana siya guys. Hi guys. Kami karon sa kauban na nila ni Alchel dito sa Cebu. Igagaw ni Mr. Gingayan. Hi guys, kami karon sa Deli guys. Gikan mi sa Cebu guys. Asa na mo sa? Nakasa? Gikan mi sa Cebu, nagbakasyon mi karon diri sa Dahilig. Ay, Dahilig. Sa Mapua nga sides. Nahubog naman ni Antipaklong. Di mo tinod. Nahubog lagi ka. Nakainom lang mi guys. Oh. Kasi ko din si Mami din. Wala pa, namuwak pa. Si Pablo sabay siya. Alisod po magsabay Bisaya nga nagmotor man siya naghapit sila to nangayog buwak. Nara si Albert Martinez nahubog. Maka-drive pa. Ay maka-drive pa di ay. Hinahinay lang Brad. Si Mami wala sa amin. Wala tayo ninyo kay yung iyang dala dinara ba to siya gadto dito ila mama. Ano mo do dito? Ingon siya? Ito siya dito. Palahubog. Mga palahubogs. Lah. Kuyawan tanam di baka na nila eh. Okay baka. Sabi kasingat guys. Paningot pagtaman. Uy na eh. Kapoy lagi ka. Kapoy daw siya. Kapoy. Wala siya nanadog baklay guys. Kaya dito bisag kuan dool ra sakyon man na dire baktas kag taman. Kapay kaya. Ano gilig na tagban? Aya. Pila kilo? Ya, saya mana perminti kun. Nah, Nanya kun, nanya. Sama kun. tapa. Isa daw. Oh. Wapa na kabuo. Wapa. Si Papa lang bilin guys, wala si Mother. Ay! Anong ginagawa mo dyan? Agoy, sige man lang, Blaze. Ah. Ate! Mingaw guys, mingaw. Huwag tao. Walang kaimik-imik. A few moments later. Hi guys, may hapon. Nagpalit sila ni Alchel og isda. So, sugbahon daw na. Daw giun-unan po ng isa, gipaksiw.
Si Doy na ang nag-atiman guys, kaya siya na ang magsumba. Daw nakapalit na pod ko sa pinya para pang himagas. Daw nagtatang na pod ko og nilong. Lang anong nag-cry akong darling di ay. Naunsa day na di ay. Gaway ka nilang lang. Ay pagbuling-buling day. Putira ba naman sinina day. Ang uli naman tami guys. Nya kay namarayag ang lolo nga dinhira mo pa ni hapon. Nagpalit sila ni Alchel og isda so dinhi man ni hapon. Hi guys. Sinero na namo ako mahugay gwapo. Hala gikut-kut lagi ni Doy oh. Gikot-kot sa bae ano sa mga kanay ay. Kut-kut da. Muna dito sa balay. Dito na sa balay ka? Lami nay. Ha? Matag engineer. Og si Cardo og ma mulhapos na pod og Siargao kay dito man na siya mobutar. Unya muhapit daw na siya sa Kabadbaran. Kabadbaran? Sayang isuon. Wala di na siya magapit ay kay gusto na kayo. Naimo karon nga gusto man siya agapit. Ano ka mo nigi abot? Pasagdi siya maghapit kay iya man ang isuon ang kapitan. Talagparan ka niya makita. Ay, wala Surigao. O yan, no? Surigao. Dili sa saingan kay nagagyan mga tuloy dito. Na, nagana chicks ito sa Ligoro, Siargao. Siargao? Yung mga sa pagsungugaon. Wala, atan nagyan. Pulihan nga ni Ikang. Nara ang paksiw ni Doy guys. Na iyang pinaksiw. Pagkalami ng suwak-suwak. Tawag sagulan o talong. So, si mami ay, asa ang mga plato dani? May mga plato. Ang sa Alistor? Oh, Julia Montes. Uy, ang dami sila. Siargao. Alin na mo? Tawag ka. Sikre. Oh, magkadawa. Sa Rindahaw. Uy, tawag ka sa Sikuan. Tawag ka si Goy-Goy! Tawag ka sa Sigoy. Tawag si Goy Gagaw Tolay! Alche, tawag ka sa Sigoy Gikaw. Sige na. Sige. Lagi patungaran ng kanon lang. Wow, na kung biho dani. Lagi patungaran itong kanon isa lang. Ha? Wala na siguro yung bihod ni. Dili ka na. Gikuha din mo siguro. Tagak siguro, tagak. Ano mo? Ba't ka nabuskag man? Ay, dana ka doon, butang ka doon. Dala, patunga. Buskag na siya sa... Nabuskag man na siya tiko. Wala na buskag sa pagkuhan. Uy, bahina ng kuhan mo, suka. Naunta guys ha. Naray sa rin po. Sige na, pangaan. Ma! Kadugay ba ni mo, ma? Sige na, Prina. Ikaw ka si Goy-Goy, ante. Prina. Nagkuha na ba na siya? Nagbana? Prina lang. Goy, aligoy. Aligoy. Sige na, na. Dani Goy, ah. Tapa daw mo. Guys, namin dalaga. Nasa ni ulit tao. Ante, okay na kate. Ikaw na na. Okay na kate. Okay na si Gogoy, guys. Dito lang. Aboy lang. Ang tawag ni Richard Dagnay Itat. Oh, ang mag-ampo si Cardo. Sige. Ala, karay may kayo mag-speech. Ha? Si Cardo na. Sige na, Cardo. Ampo na si Cardo na tumiyagi na sa balay ko. Sige. Ampo na ta. Ido ko ang ulo. Ginoo Father sa Lord, thank you sa pagkaon na imong gihatag nga blessing niya. Abot ako sa ila antig diri sa lugar na maayo ang among pag-abot Safety. diri na sa pag-abot niya.
salamat po ko na nakatapok mi diri na naa mga pamilya ni Alchen na ayaw pagtagad sa kuan. Salamat po na ilan ako ang iya mga pamilya. Iya pamilya na naupunta Lord na dugangan pa kami nimo ng mga more blessings na yung ani gyapon na kapuhunan o sa katuigan. Amen. Amen. Mga guys, namin ulit tao. Kado, sige na kado. Paano na pa? Isa kami nagagawa. Ang mga bata. Ama si Budog. Nagating si Budog. Wala si Budog guys. Sige na. Dito ni Ate Alchin ng abay. Ako ni nanay, asar ako. Paghapon tayong lahat, guys. The next day. Hello guys, maayong buntag, good morning. So, karon buntag guys, maglungag ko. Napuntaan si Alan Mabigyan. Wala ko gisuhuran gabi guys ha. Basin makaingon muna. Gisuhuran ko gabi. Wala ba ako gisuhuran, so maglungag ko guys. Cooker lang ako lungagan kay maradali ra. So wala para sa pamahaw. Sumikip lagi atong kamera ngayon guys. Teka naman ang bahaw. Sila Alchin nagpalit sa pinaka kabalinguan. Ulo akong luwa ka akong pagabot sa akong anak. Okay. Ligakos na siya na ako pagabot. Pagkanagos motor, ligakos na ako. Wala ba yan o damhan na abi na to din ato anak din mo uli. Bakasin mo sila din mo. Okay. Dinisad si Alchin butar. Yang bana dito butar sa kuan, Sargaw. Ito na sinibutar sa Nixon. Lungkad ka guys. Ito po kanta na yung scoker. Yan. Ato na siya itong na ni guys. So they say saing na tayo ng nilungag. Then kanin nato ibutang atong kan. Okay. Okay, giatar. Yung ito kami ka ni atong short fan ah. Absent ko karon sa kuan, wala ko nag-duty. Kay mula ka raman sa Chicardo, adto sig Sargaw karon. Adlaw. Banding ba? Pag na time. Siyempre, banding. Dako po salamat guys na nag-abot akong anak. Na kita na ako na mayo iyang panglawas. Baskog. Mayo. Nang dako po salamat sa labaw ng mga gagahom. Sa kitas ana. Wala na yung ipasagdan ng anak. Sunadungog ako mga pagampo gikan sa kalangitan.
So marami pong salamat guys sa mga suporta ninyo sa amin. Wala kayong sawa na nagsusuporta sa aming vlog. Kahit na vlog ni Utik, pabalik-balik lang. Nagyapon mo. What is na? Nagyapon mo. Nagsuporta ung tanaw sa iyang vlog. Good morning, Mimi. Lah, nakalistik lagi ka, Mimi. Uy, ato na sana ka, we. Ato bang sa Mimi ni? Mimi, nakalistik lagi ka. Na si Mimi, kaya nakalistik na lagi si Mimi. No. Uy, Mimi. Mimi. Tanaw, eh. Tanaw, eh. Tanaw si Kamyo. Tanaw si, tanaw, eh. Naglistik na si Mimi. Dalaga na si Mimi, guys. Nanan, imo siguro, imo uyab da. Nag-lipstick ka naman. Ako yung puwasan. Oh. Hindi puwasan di. Nanay mo, uyab ba nag-lipstick ka naman? Nanay, uyab ba? Kasi mo uyab di ay. Ha? Wala. Kasi mo uyab? Wala. Wala mo uyab? Nag-lipstick mo lagi kami. Nadalaan ka sa chocolate. Chocolate? Ha? Na chocolate? Wala. Di man siya magdalag chocolate kayo man sige ka sa abroad. Para man sa Pilipinas. Pero na yapang Sa chocolate. barko. Ah, sa barko? Chocolate? Nobody chocolate sa barko. Naulito. Ang pag-sure o eh. Naka-abroad ka di ay. Oo. Terus Kagahapon. Wah, ay raw kung bawa tayo ni Silmi. Parang sa dito. Kawasan. Ay, nakita ka sa piring. Ay, buhay. Buhay Bisaya, buhay pobre. What is na? Pobre. At least na malipayon ang pamilya. Mura gin ang pinaka the best guys ng mga malipayon isang kay pobre. Itong bahay guys, panakan. Pero sa hinahinay, basin da ay puhon. Matapos rani ang atong munting tahanan. Munting tahanan. So maniligo pa rin. Kasi Utik kuan kanang to sa sulod sakit ang ulo. Munggo na iyang kuan migraine. Na sahay sakit ang ulo. Na wala ba siya Utik na labihan na sakit ang ulo. Tingala bitaw ko kay nganong agsakit mang ulo na wala man nalabihan. Me. Asa me? Ka-vlog me. Manilig ka guys.
Na. Ayun guys. Kung man ako manilhig. Pila ra bang silig ba? Dali ra kayo. Oo. And thank you so much sa AD, yung kapatid ni Papa, Tuto. Binigyan niya ako ng short. Sastre yun. Sa Cebu. To. Maganda yung bigay ng short sa akin. Maraming pong salamat pa Ede sa gihatag mo na short pa na ako. Kaya inom siya na ako na dong magadto kag Cebu dong kay daghan kay kung didong mga pinahidong na mga bag-o. Kaya tagaan ta ka. Kay di bali close mura man ang uyuan na muna di anitik na close kay liutik kay di sin Papa Tuto kung ugangan na tagaan ko ni short pan sa una kung pag-ulit niya tagaan ko niya og sanina ang original na ila sa katuig murag 9 years ayos nagbalik ni pag-ulit atong pista sa ID yung mo lagi siya na ko na tagaan ko ng short pan na kaining na siya nagkuha nila sila sa Cebu para masibsib gamay ang ilang pamasahe munang kuha ni sakyanan kaya naman si sakyanan kuha ni Cebu gamay raman yung liganan kay isiligan na magdinutikaan medyo hawan-hawan na ito na lang siya makuha lang di bali sa buwangan na sabot gamay na lang guys itong panilhad sana tayo tipo kasi nga naman ito na kuha ayun so manako na ni panlig sa front ug sa likod so atos diyo titanahon ko sa gibuhat niya guys ba Unsa may gibuhat mi? Unsa may gibuhat ya? Ako manguna niya ako gibuhat ang duyan kay dito mi siya nasulod sa nagkatulog sa sulod na ako siyang gibuhat sa duyan sa gawas. Pait-pait man siya.
ba si Utik? Uy. Uy. Tik. Huwag mata ba? Tik. Uy. Uy. Huwag mata. Uy. Huwag mata. Tik. Uy. Huwag mata ba? Huwag mata na ba? Uy. Huwag mata na kayo mga tulog ta. Sakit yung ulo mo. Sakit yung ulo? Wala man kagananaan. Anong sakit mong ulo? Talaga, laban kapon ay. Muna kaya nang labad ya kadi ay amay mong anak talaga. Sakitan sa ulo guys, so natulog siya. Aplas sa kono. Aplas. So nagbukal ng atong nilungag. Tadi sila tulog sa kwarto. Kani. Kiri itong paririhan na ako na siya sa scene kay wala manggod siya wa pa manggod ko nakakuan. Hinayan ko ra ni kay amakan naman ako idingding na ni. Ako ra sige hinaynayan sa scene kay para lang na sila mahupan pagkatulugan ni sa kwarto. So hawa ng palibot guys. Hawa na. Oh. Haibol man yung bike ni Mimi na haibol. Yan siya, na haibol. Ikaw na bike na haibol. Temporary lang ang scene guys. Ha? Nunsa ka? Nunsa ka? Nunsa di makabugot-bot? Nunsa di kabugot-bot? Kaya ginunsa ka man di ay. Naglistik na ba kay... Yeah, dili siguro yun din ka na ag-ani yung sita. Kaya nang listik man. Listik pangag. Mana? Nagkalungag na ko. Nagkapanilig na ko. Hindi mo huslat. Dahil guys, marami pong salamat Thank you ulit sa kuan, suporta. Marami pong salamat sa mga suporta ninyo. Walang sawa ninyo pong suporta ni Utik Channel. Nandyan pa rin kayo. Mula noon hanggang ngayon, nandyan pa rin kayo. Nagsusuporta sa kanya. Thank you so much guys and I love you. Bye-bye. God bless of all. Salamat po sa inyong suporta. Thank you so much. Share lang po. Thank you. Bye-bye.